News Break. Samtang 5 ka individual naaktuhan sa kapulisan nga nagpatsisyon. Sikop sa kapulisan sa dakbayan sa Osamis ang 5 ka mga individual human kini naaktuhan nga nagpatsisyon o nagsuyop sa gitawang Shabu. Marso 11 sa buntag, mihimo og regular nga pagpatrolya ang mga mobile personnel sa Osamis City PNP sa dihang nakita ang usa ka pick-up nga nakaparking daplin sa National Highway sa Barangay Labinay. Gihunungan sa PNP mobile team sa pagsuta kung kini nagub-an ba. Apan mao'y nakita sa kapulisan nga nagsuyop di ay kining mga individual sulod sa sakyanan sumala sa mga parapernalya nga nakita nga dili usab matawag nga simple nga panigarilyo. Nasayran nga gikan sa Lanao del Norte ang maong mga individual din karga usab sa maong pick-up vehicle ang mga aquarium glass. Sa pagkakaroon anana sa kustudiya sa Osamis City Police Station ang maong mga individual o gyandam na ang mga dokumento alang sa pag-aatawangong mga kaso.